Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw, Hunyo 13 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang abilidad. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 9:28 nga nag-ingon. Si Jesus nga nag-ingon, "Nagatuo ba kamo nga makahimo ako niini?" Kung kita magkabalaka, kita nag-ingon, dili makahimo ang Dios. Matod ni Linda Dilo, kung kita nagalakaw sa kabalaka, kita wala nagalakaw sa pagtuo. Gusto natong mahimong mga babayi sa pagtuo. Apan kasagaran, ang kabalaka mahimong atong tunga-tunga nga ngalan. Pamilyar kita sa gamay nga aga sa kahadlok nga nagliko-liko sa atong mga hunahuna. Hangtod nga kini makahimo og usa ka agianan diin ang tanang ubang mga hunahuna mahurot. Kinahanglang buntugon kini nga dili makahimo ang Dios. Nagtuo ba gayud kita nga ang Dios makahimo sa pagluwas kanato ug sa paggiya kanato? Duha ka butang nga mga lalaki misunod kang Hesus nga nanagsinggit nga nag-ingon, "Kaluy-i intawon kami, o anak ni David." Nakaingon sa Mateo 9:27. Gigamit ni Mateo ang titulo nga anak ni David. Labaw pa kaysa bisan unsa nga ubang ebanghelyo. Kini kasagarang gilitok ni adtong naghangyo og kaluoy, kaayuhan ug pagluwas. Kini nakagamot sa mga panagna sa daang tugon, mahitungod sa usa ka bag-ong Davidnong magmamando. Pinaagi kaniya nga pag-aayuhon sa Dios o paghahatagan og pahulay ang Israel. Ezekiel 34:11 padulong sa 15. Ang pagkabuta kasagarang gusip nga usa ka paghukom sa Dios. Tan-awa sa Juan 9:2. Ug ang mga buta nahimong mga sinalikway nga nagpakilimos aron mabuhi. Niini nga okasyon, si Jesus nagpangutana og usa ka makaiikag nga pangutana nga talagsaon niini nga ebanghelyo. Nagatuo ba kamo nga makahimo ako niini? Sila mitubag, "Oo, Ginoo," ug ang ilang mga mata nabuka. Makatabang kaayo ang pagsabot nga ang kabalaka ug ang pagkabalaka kasagarang nakagamot sa pagtuo nga ang Dios dili makahimo, nga siya walay gahom sa pag-atiman sa usa ka partikular nga sitwasyon. Sa Biblia, ang pagkabuta usa ka kumon nga metapora alang sa espirituhanong kangitngit. Ang Dios misaad mahitungod sa iyang pinili nga alagad. Muhatag kanimo nga usa ka tugon sa katawhan alang sa usa ka suga sa mga gentle aron sa pagpabuka sa mga mata nga nangabuta, aron sa pagpagula sa mga binilanggo gikan sa bilangguan, ug sila nga nanaglingkod sa kangitngitan gikan sa balay nga bilangguanan. Isaiah 42:6-7. Magpahulay kita nga nagatuo sa iyang abilidad sa pagluwas o pag-ayo kanato. Nagatuo ba kamo nga siya makahimo? Oo, siya makahimo. Nasayod ako nga siya makahimo. Mag-ambot ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan nga naa sa kahitasan sa langit, salamat sa pinasahi nga mensahe nga among napamatian. Ginoo, usahay mabalaka kami tungod sa mga problema o mga butang nga wala namo makontrol. Apan karon nagpili kami sa pagsalig kanimo. Salamat kay ikaw makahimo sa mga buta nga imposible para namo. Liguna ang among pagtuo ug tabangi kami nga magpabiling masaligon sa imong gahom ug gugma. Amen.